Hi guys, good morning. Ay. Dai batang arang kabisi kadto guys di ah. Lang ayak mingming. Ha? Lang ayak mingming. Nailaw mag imong mingming. Lang. Oh, Ginoo ko gikuhit dai kuno sa skuting. Kuhit ka mingming dai. Lang mingming. Nasagdiran ala sige pag-drawing na la. So guys, hapit taon day alas 10 to tindiga mo na pud. Oh, pastilan ka dali bas oras. Oh, unsa man no? Unsa man drawing ah? Lang. Iring. Hali ba ng iring ang lainan man pagka kuana. O sige ka na. Go. Kumbati dai iring si mong sanina niya. Hala. Na iring sang sanina. Kana iring ba tina? Iring item. Aw sa mana? Unsa lagi na? Kunan. Di ka kaibaws ngan? Cat. Ali. Kana unsa man na? Ilaga. Ilaga ko no guys. Bang laga. Aw ilaga lagi. Sinugbang ilaga. Aw. Bang laga. Ilaga lagi. Sama ni? Sama na? Kabaw. Oy, gamaya man ang kabawa. Pagsuwat og lingin. Circle. Oh, very good. Maulo ko. Pagbadlis, katong badlis gitulo ni mama. Tong 1 ana ja. Sige daghan na. Pag circle na pud. Circle. Di nang line. Ayaw ng straight line. Circle, lingin. Okay. Sige, dari dapit, dari. Na. Oh, very good. Oh, sus, very good nga baby. Guys, nanas dyan nahibawan. Mag-circle, maglinya, bubadlis-badlis. Ano pa, nagkuris-kuris. Kani, libro mangganis sa nining kuan na. Di na na gamitan nila. Panghatag man sa teacher ni Kuya Gail. Kaya sa itong graduhas Kuya Gail gihatag ni. So, mo ni, ang ipaswat-swatan ni Kim. Ha? Pag-circle na. Circle ng baby. Sa imong pangutana day? Crayon. Sa color da ng crayon na? Color? Blue. Blue. Okay. So guys, kaya magsige man sa pangutana sa mga color da ng isang mga crayon pero nangawa nag-uban. Labog na. Atuda po. Gilabog ni mo sa pa? Labog ni Kuya Kingkin? Wa man good. Naratos ilawom nang hagbeng at aratong pangitaan day. Ako yan. Hindi, no. Sunod na si Kuya lang mangita. Kay di ta kasuong na mga pakag unsa tada ng ilawom. Pagod talaw. Pagod Nga na siya guys basta mag-drawing na siya pasagda na siya na. Orange. Nga na ng bata. Basta gani magtuon na siya. Sagda na siya na yellow. Nga mauta naman sa kanining kulura. Unsa ni porma, sa ni isang drawing. Sige di man pormang kabaw, ingnan ni sa kabaw. Wala, sige kumbati kabaw. Kana. Sang kulura na biha tanawon. Wala ko nakailas mamas kulor kagwang. Kuan, red violet. Red violet. Anera kada kay magdigamo si mama day. Ha? Untul ko. Ha? Untul ko. Hay untul. Untul ko. Lagi. Adeng agog pa ni udto ba nihang ka. Okay? Nanaw ko untul. Nang katungkol. Kanaw ka cellphone? Gamiton man ni. Inja gamitan man ni mama sa inja na ini human ha. Untul ko. Sige. Ikaw say mag-video karon. Ikaw say mag-vlog na ni ha. Harag itubang ni mog cellphone ha. Apa din?
Ang kano. Tara ka na kayo na iwan. Iya. Iya pagawas na ka ni Rain ha. Rain dili. Rain lagi. Lagi rain. Naiyak. Okay, dapat katakos nga ni huli ko guys. Agbang kalangga. Palangga ko. Anak lang ikaw palangga ko. Na may tuba dari gibilin guys. Aw di na lakwa na sukaan. Bebe yang ga. Nga lang ka ha. Ay nanatay. Diga mo time. Ito isang hugasan guys. Basta pinalit nga bagas hugasan na mo. Hoy, buyag. Iyaw ba? Haman rong bata ron. Hay, sakpan ka. Mama ba utot ka ron. Saway. Unsa? Anong sabon na gatang dilang guys. Okay. Okay. Ay, haling time guys. Buwan ng pajama. Wala namin ang haglang kay guys. Kaya ang mga bata simba ko isang lusilan o hang ibutang na res kilid sa bahay. Nang baro ng mga ulbo. Datan ng kaguang. Easy. Uy, namay bata dari. Namay bata dari ng tago. Nga, ano man na bata? Ikaw ah. Bulaga. Ikaw ah. Ikaw ginawa ko. Ikaw ginawa ko. Asyush. Asyush. Garaun. Ba. Guys, magkuha ko daring lutoon og sidam para paniud to. Na may biplop ka itong amang kaubas mga kikumpra. Ang konsumos mga chikiti. Try mo isagol na to guys. Duha ka itlog. Wait kag egg? Ha? Nahan ko. Ganahan kag egg? Oh, saan man ang egg? Pritohon or dungagon? Saan man? Tuhon. Pritohon. Okay, wait sa ha. Tuko. Saan kag egg? Nahan ko. Maling gusto ron. Nakapan mo? Uling-uling namday ng kamot. Basag na na. Wah. Bukas-bukas. Tuod siya guys. Nahunaw ba sa kuha? Hello po. Nahunaw ko na tuod siya. Tapos ang batila ng maadyo. Hindi taon mo dikit. Ang biplop pinigkirito. Hindi mga pak. Butangan pala tayo sa gamay ng asin. Sayang man guys, tayo namilit di ah. Itong pang kuhiton. Banta din na kayo nagtakbos iring day. Kaya tanaw na itong din ah. Sige di ay. Dito na anak mo. Wait lagi karon.
Kaniya ta ni hiwa-hiwaon. Pila kay maabot, pila kay abuton na ni. Pila abuton na nilang? Pila? 3? Guys. 3 ra ko na abuton na ni nga scheme. Pag hiwaon og tulo ra bay maabot. Tag sara day mong tulo. Butang ni. Why ka mama? Dugmok ra. 1 2 3 4 5 6 unam. Okay? Yung unam kabuok si Jag guys. Unam kahiwa na hiwa na mo dari. Muna yung masidaan pa ni Udturong. Baka nga ni gamay asin. Kaya maganda naman, di ka ito tabang. Kaya na pang padapli ni isa na tas basurahan. Kaya di mga samad ang mga bata. Tilaw ko na. Tilaw ko. Ang tilaw ka? Hindi, sa may lasa. Ayan. Hang! Hang di ay. Hang tulong guys na. Kailan? Wow. Tilaw ko na. Tilaw ko. Hindi, lamiin. Lamiin. So, sakto ni siya guys. Huwag natay buhat na nga ni. Ang mga bata. Kung makamauon taon pag ihap-ihap. Huwag ka ni kahilig man niya mo. 1. Ngayon, mag-count number. Kamaon naman niya mag-count. 1 to 10. Kamaon na siya. At least, masig natay trabaho. Ang bata natin mamauhan. Masig magatong-atong nato at akong tudluan. Diba mga mama? Kitang mga mama mo ni kuan nga matudluan pala taga itong mga bata. So, makamaupan sa muluto. Ayaw, no. Tilawan, hilaw pa na. Diyan ang muluto na. Ha? Ihap pa. Pila ka buok. 8, 9, 10, Si bilit 19 ko no. Silan. 1. Ihap po. Balik. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Very good. Tapos ang ihang mo ka rin guys, karong tagsap pagkuwas itlog. Kita na mo guys, nagluto na mo dari bitlog ng ilang sidaan pa ni Uto. O di na kay ilang ila, apila po ko dani, kaya umandes papa, sa kamera mong upat diri ron. Shaolin Kung Fu Master. Ma! Video kamu sila. Kung Fu Master play. Street ni dan sekolah street. Bye! Yan naman nagkiig-kiig na sa amin. Tapos nilan. Saan na ba to? Ayan, hupok na. Wow, very good. Sakto rin ka ajo guys. Sampaan nagpan ka rin. Batang garaon guys ya. Doon na ka magluto ko dari. Dabi! May storya sa sila la. Dabi! Tabian nga bata, tabian. Nan ka ganapod. Nan ka na ken. Sa palang pagkahon. Tawagan na kuya bi kay maniud to na tabi. Nang manatog ligo na. Pag bibi na mo guys, wa pa na maligo ah. Oy. Wa ni maligo. Pare raman ha, dako laman to. Gamay lang. Wa maligo nang bibi na mo kay gi hilantan man ni gabi eh. Pero na okay na siya guys. Ano dyan? Kaya sa hilana. Mama, kanan na ko bagong plato. Dali Kanan ko sa bagong umaha. Ma. pag-andam ng plato ka. Ayo, pagtatlo. Ipawatan sa kutsara. Dahil konta na. Konti sana. Naji kay mga buak ang ng atong
Ako. Una ni, una. Unahin ko guys, so kung dyan ba? Kanang fried dessert kay liin. Tapos laag ketchup. Muna na glass guys. Yan, luto na siya. Lipay ng mga chikiting na meron. Papa! Baby! Kanara? Nawa, magamang ketchup, pastilan. Ito, untin-tin! Dito tanin so tanan guys. Ito, untin-tin! Nag-open man may ganha ketchup bawo. Asara mo naman to ilas namang ketchup. Wak mo! Palit ko ito! Palit ta tapuhon. Ketchup na ni kadakog. Namisa. Nami untong na ketchup. Dari man guton gibutang ganin na. Luto tanin jo. Kaya makanay gamita. Mm. Ito tanin jo. Mama. Sinait na lang ga. Mami. Wala ketchup na to sweet corn be. So, Mami lagi tawag. Mami yan. mami, maming kahay. Mami. Maming kahay. Mangit na lang. Si kuya nagtandas buhi yun ni Jo pani uli. Mabasa man to. Ditso siguro to kaligo. Lego. Hmm. Baho to. Basa-basa man ka na sa uwan. Ang ipatanda ba sa kabaw. Dabaw. Papa to dabaw. Nagtanda, hindi balik ako. Nagulap na basa. Kumana mahilag to na. Nita ko dari ko ano. Masawin. Yung lago, yung meron dito na. Magpapitap. Awa lagi ketchup. Tatang ketchup. Sunod. Kailangan ituyo kay Balik batangan tag- na asin. Mga kadakong lamisang ketchup. Nga. Okay. Awa, di lagi mahulot. Manhantod, di mahulot. Isang paglanlanan, di mahulot. Tapos mali ketchup ni mga bataan eh. Ano may ketchup lang ga. Ketchup. Saan naman na nahulot naman. Ketchup. Ang palitan ka ha. Palitag na lang kadakong karaoke na tayo. Palit ko na. Radyo pa makadong na yung ganun-ganun ba man paliton. Nga to, pandaghana to siya. Nalago ko na. Lako. Lako na baby. Slim ba? Ang tuyo. Ang bukang. Kuya, naligo. Tapos kuya, kauban to isang kuan. Loy. Ang silingan dari. Si Loloy. Loloy. Bukan kin, karong matambak. Da guys, mora na among video karong adlaw guys. Kung manghinaot ko nga insugod kami ubanan guys sa mga videos. Da mag-uban na po ta sunod sa among mga videos. So, see you tomorrow. Bye.